Drama presents Kun Ako Ang Pasultihon. Kun ako'y pasultihon, ako moingon. Nga kun adunay aso, adunay ko'y kayo. Maong ayaw pagpaduol sa baga, aron dili ka musika. Kung ako sa pasultihon, ako sa muingon, nga ang pagpakasa tawhanon ug ang pagpasaylo balaanon. To err is human, to forgive divine. Sa linatin pa, to irot is to humanot, and to forgivot is to divinot. Kun ako ang pasultihon, tulumanon nga mohatag og gamayng bidlisyo sa kahayag sa nagkaguliyang mong huna-huna. Kaysa mataghagtok sa taknaan, nagkalain-lain man ang mga gumunhap nga muhamok sa kinabuhi sa tao. Kun ako ang pasultihon, dalit sa RMN Drama. Ay, hello mga kasama. Kininasabang yung Kuya Joel, kauban sa akong partner, Randy Tayad. Magiguban kaninyo o mangumusta kaninyong tanan. O sa tanang mga kaigsunan mga kasama. Awhagon ko kamo nga mugamit gyud sa produkto sa SED Marketing Incorporated. Sama sa Panyawan Liniment Oil, SED Panyawan Coffee Mix, SED Celebrity Koji Soap, o SED Celebrity Beauty Soap. Ingon man, Kugon Herbal Capsule. Mga produkto kini sa SED Marketing Incorporated. Bueno, mga kasama mga higala, ang atong magtatampo karon, pinada sa usa ka lalaki nga nagpatago lang sa nga Bunel. Kini gibuhatag duwa sa radyo ni Ray Arellano. Kay galaan, niya nga itong sender nga si Bunel. Kini ako problema, matawag ni nato kanang bunog nga problema ba kay maog ni kasagarang mga problema sa magtiayon. Pero kini yung problema sa kong asawa makalibog. Pero aron inyo yung masabta ng akong sugilano, no? Inaniyon ako pagsugod ang tanan, ha? Ay, kapait na ning guba na tong sistaw, eh. Di namda ka maumo, paayo hinon layo kayo. Kanin lang akong gamito na akong karaoke gamay, be. Kanta-kanta ko. Kani ay. Kani lang, kanta ko si Feliciano, be. I can't go on. Somehow I feel... So, nagunong nga rin, sige pa mga video kini ha. Day. Ngano naman sa day, ha? Dali na, dire. Sige magkatakanta niya, oy. Ay, pawasla ay, day. Gipangharanahan ka diha. Wala, tao, rana, mataka, tao ko, eh. O niyang ano na pa man ka diha nyo. Sud na nga rin nyo. Olagay, musuod ako. Sud ako nga ng kwarto, ha. Ay, wa na. Bida. Mga paslot sa tani ron, porbida. Idot! Marie! Oy, Mari! Oh, luya man. Gibuntagan ka, Marie? Ay, hindi, Mari. Uy, ako may nagbuntag og maniho. Ay, kapuya, bayainin kita mo imuda, Mari. Mabuang tagpalagot para masuko. Ang buot mong ipasabot, Marie. Dili na mo parog, bisag unsaon. Di na, Mari. Uy, bisag tukuran pa ni mo kuan ka ng bayang magiliw. Di na gid mo barog. Mas may panggwardya, mo barog pa. Uy, paim na si Power, Marie. Naku, ihatag ni mo, Marie. Patumara si Ana. Kanya ka na di na makadaot. Uy, dili, uy. Wa ni side effect, Marie, uy. Day, sure. Lagi. Unya ang nakanindot ani Marie kay sus, pertigyong isuga, Marie. Perti laging kahia. Bisa gipuspos pa ni Mustaro, Marie. Ay, sus, lumtat. Lagi. Sa ato pa ka nang lingaw kaayo ka kay perti manggahia kang pari. Gahi lagi. Pero pastilan, Marie. Ay, perti man sang gamaya pud, Marie. Oy. Isa. Kung ako laging yakan, Marie. Mura natuno ko sa tamtak. Pero kang pari, Marie, dako man ka. Dako lagi og mangisog. Nya kay luuran man. Gano sa man nga bidako man. Ay, kanang ira man ang exercise ug maayo, Mari. Mo tingali nang wa nay umoy kay murag nabughat. Oh, Mari. O sige, Mari, pasuway lang na niya, Mari.
Unya, dili lang ipalabi kay para dili ba mabughat ba? Basig maparehas na hinuna sa kumpana. Sige, ako suwayan, Marie. Pre, kinsa mo nang babihana, pre. Lamiha ko na niya, oh. Puti nga, bada kay Klaus, pre. Ay, sa amor bago mo nang nag-abang sa bahay nila Douglas. Uba. Pari kami ba, ano? Wow, eh. Naadete, bagong silingan yung siksi kayo, pre. Yan, siya may plano ni mo. Mayaban mo? Dili. Mutaan na ganita, naunsa mo ka eh. Sama ka. Mapati ang tistong asawa ng kalakihang atuan ng panguyabang tingali, no? Perbida. Nangutan na namasad ko, pre, kay ug dili ka, aw. Bida sa ni mo, naunsa mo taon ka? Ibinuang diya ay ato na silingan. Ay, pangunay minun ka, naunsa biya ka. Imo man ang binuang ng babae, nga ato raman ng silingan taon. Ay, kinsa may nag-ingon ni mo, pre, nga ako ng binuangan. Imo rin pakaslan? Oh, usa ba din? Ano, di pwede? Pwede rin na, aminyo mo ka. Pre, masakit to na ako asawa, pre. Gani na namilit na gani na ko nadaan. Ha? Nagtugo na ko eh. Nga kung mawa na kuno siya. O kung magminyo kuno ko, ipaniguro kuno na ako nga parehas na kugnaong o batasan. Ba? Porbida, no? Parehas din ang daon si mo asawa. Ang gwapa na nga itong siligan. Ay, naunsa ka pa yaw eh. Imo sa juding parehas niya hasta batasan. Tablar wa na ko ilisi ako asawa na pre. Bungo si Toy. Niyabag ba siguro ka? Ayaw lang sa isama, pre. Kay basig mausap mo niya unang-una sa ko asawa ba? Probida, mausap din na nga. Matiyo naman ka na yung asawa. Ay, matyon gani. Niya, basig mausap. Ha? Ipapospon niya yung kamatayon. Asawa. Dako pang buhi na yung asawa. Imo naman nung patyon. Ingon man siya nga na yung sakit, pre. O sa lagi yung sakit? Kabuhi ra. Probida, tiyaw ko na kabuhi naman din na. Unya, sa imong istorya, mura na imong ipapatay mong asawa. Kuan mo pre ka nang... Kung saban, ispetuhi sa tao na imong asawa, pre, oy. Buhi pa ka nga, noon sabi ka. Ay, siya raman siya nagtugon, pre. Di man ako. Unsa? Di naman sa kagikan, Bunil. Dito ko lang presido, dahil nagkuha ko atong gihulman niyang kudkuran ba? Ha? Mao ba? Yati, kanos alang na nahitabo nga doon na tayo kudkuran? Ha? Ha? Ngiga gini mo mudag atik sa? Kudkuran pagyud nga wa man tay kudkuran. Ay, uwa ko mga tik tao de. Unya lagi, na ba tay kudkuran? Na tay kudkuran o wa? Wa, lagi. Nang anong moingon man ka nga nagkuha ka sa atong kudkuran? Ngatik man ka, eh. Ay, Clarix na gid kayo nga doon na kay laing gikabuangan. Kinsa? Ha? Kinsa? Ang utsa man. Kanang babae, kinsa na siya? Usa babae, oy. Ay, pabuang-buang lagi na sakpa na ka na siya takastaro. Siya staro probida sa dibo kami na. Sige. Sige, gusto ka mo. Sige, pasabta ko. Kay gamay lang nimong sipyat. Hagtok kinang o ni mo aning daan akong... Abida, takos kaldero. Dili. Usa ha? Kaldero, gid mismo. Ha? Siga mo ng mata ni mo. Nagtuo ka na makako? Wa, Bunil. Di ko parehas ni mo. Daray. Bida. Bago pa ba ng palit ng kaldero, ha? Bago pa ng pinalit, basig. Malumping ni. Malumping. Ay kabala ka. Di ni malumping. Ang imong o ang malumping ini. Gihahak na. Sige na. Explain na. Day. Ang ano nakaingon ko nga doon na tay kudkurano, nalimot ka sa nga si pare tatoy ng huwam sa tunatog kusko sa butong, ha? O niya, waman mauli. Kay nalimot man siya. Og naapil ko naglabay sa basura. O niya, ingo man siya. Pre, di may kudkuran ako, pre. Kanin lang iilis ako para sa kudkud sa imuhang butong. Mauni na ilis. Gipugos magyod nya sa din na nako. Di gidawat lang sa dako. Unya karon pag uli nako samtang naglakaw ko, nakita Miss Parisido nga nagbitbit siyang kudkuran. Ingon siya, pre, mayo kay na kay da pre da. Paggamita ko ana perbi kay magbidigdit bi. Unya ebidensya niya na nga nagsulti ko ni Mustinood kay adto ko sang adlaw
Puwerti ni mong kaos binignit nga hinatag ni Presido. O, di ba? Puwerti ni mong kaos binignit. O, be. O, tugas tinood. Ni kaon kas binignit o wa. Tugan! Di kaon. O, ya, lami! Lami. Si, ha? Time pa sa ni. Time pa ragod. Nga naman eh. Ako may giimbestigar ni mo. Tinuod ka nagsulti ka na ako sa tinuod? Tinuod lagi taon, day. Sa ato pa na tayo kudkuran. Naalagi kay hinatang ni Presido. Ha? Bantay ka ha? Nakailagi ka na ko, Bunil. Bantay ka lang ginakog masakpan ti kang nagbinuang ka. Bay! Libong ko niya akong asawa taon. Sa dugay na namong panag-ipo, no? Nagkasilos man. Pataka lang silos. Kunya. Ay, paita biyan eh. Muraglain naman kay lihok doon na yung bantay na to. Sikang paita. Apahala siya. Basta wako'y gibuhat nga daotan. Hayin mo daw akong jail. Diyara. Mayo kay paduhan ko sa trabaho. Uy, ang akong doon pipi tabliya imnon ko rin. Uyawagod. Humuta, God. Ha? Isa may gipahumutan ni mo? Kuanday. Anong nagpahumot ka? Kuanday ka ng jail man day. Kuyawa. Kato na di kag jail. Rumor ka nag-aldwin. Wetlok. Ay, naunsa biya taon ka. Angan mo sa trabaho, tam ni maho sa ta. Siyempre, opisina na ito trabaho, andi, mag-jail sa ta. Kinalang humota. Kay doon na kay gipahimutan. Sa kanya? Unsa man? Doon na kay gipanguyaban dito sa inyong opisina, ha? Bangkong. Kinsa mo na babayana, ha? Mas gwapa pa na nako, Bunil, ha? Mas gwapa pa ba na nako, Bunil? Karen! Grabe kayong silos kong asawa taon nga bisag wa ko'y gibuhat ultimo jail ha silusan pa unya Ala ginasawa pre. Silos gina nimo. Di mailan nga dako ginaggugma nimo. Ay, pero sobra sa kaya pre nga ultimo jail silusan bida libog ko pre kay lagi duna ako no ko'y gipaibugan. May ginay mo kay jail mo naiyang nasilusan diyan nimo. Ako gyud. Kaya ako yung anino yung gisilusan. Ano ko pa? Grabe sa din. Kaya nagsigi ko nagsunod-sunod ako, pre. Pati anay mo anino, pre. Daw gipuspusan ako anino. Oh, kaluoy mo anino, no? Lagi, bitaw, luya, bitaw, pero mas luoy ko. Kaya kung anino mo iyang gipuspusan, ako mo inoy na buko. Unsa na? Unsa man day? Kanang imong gidali-dali og suod imong bulsa, unsa man na? Wa man day? Ay, ayaw na lang tag ayaw diha ay. Unsa na? Unsa man taon ka, oy? Habwa. Kuha. Oh, unsa may ako kuhaon? Ang katong gisud mo si imong bulsa, kuha. Wa lagi. Bay, was imong mata. Sibog, ako'y kuot. Ako'y kuot. Unsa? Kuha imong kamot. Kuha anak imong kamot. Basig lain mo bakuot ba? Lain ko taon, wala ko'y makuot anak imo, Bunil. Perbeda sa... Kumahango sa anak imo. Uy. Unsa man? Ha? Si Moto na to, be. Si Muta. Gitrapor ba kung nasa kong ilong? Grabe yung tawag kay ka. Oy, unsa naman ka? Unsay grabe? Grabe. Wa ka may bao? Nga ka na imong gibuhat? Tablarag imo kong gitook? Tuok yun? Oo. Tablarag imo kong gitook ka rin, ha? Sa sobra ni mo sigig pig-ot ako, di na gali na ko kaya o di na ko makagwanta. Kining imo gibuhat. Ang maayo anib, sus. Unsa? Maghikog tang duha? Suluhan ya! Suluhan gito. Gusto rin ka mabinuang ko sa kutong kaminyoon, ha? Pues, wata ka rin. Wata! Nga naman, Pus lamang nagduda ka na ako, pues. Tinudoon ko ng imong pagduda. Magdakog babae din ilibag mo! Magyud? Animala ko di mo. Sige. Magdaga ni kag babae din, di nyo ka magmahay. Okay nga naman. Magdasa kog laki dinis ato na po kabuok. Naghaga. Ako 5, imo na po. Ay, pagbuot. Pagkakidot! Mao ni problema na ko sa kong asawa nga imbis taon mahadlok siya sa kong pagkabuhaton. Iya minong palabuan. Saon matawon ako ni bayana. Unsa man, sa may buhaton na kuha niya. Palihog tabagi ko ninyo, bi. Unsa man kung kamoy pasultihon, Bunil. Morning, Kuya Alan.
padayong ipalit sa atong doon pipitabliya kay taas ang energy. Happy pirmi ang mga bata niya gawas ana palit mo sa OBM special sa Diamond Yema, tasty fish cracker ug sa Palitos macaroni crunch kay Lamin. Ana si Ate Okay. Fresh. Ate Fresh. May adlaw, gulyat dyan. May adlaw dyan. May buntag di mo diha, ma'am. Unya, Lord, thank you kay Lord. Salamat sa tanan, Lord, Mama Mary. Salamat sa mga paggampo. Unya, sa tanan po natong mga kaigsunan, good morning natong tanan. Labi na gyud sa mga batang uminom sa ato ang Dog Pepitablia. Inom gyud mo kay the best kay da para sa pag-eskwela nato. Ate Pres! Okay, ang sendo na to karong adlaw. Si Dudong Bunel, Ate Pres. Bunel. Kanin problema ning Dudong Bunel, Ate Pres, kay kanang silusa kay iyahang asawa. Grabe ka silusa taon. Grabe gyud. Bisag gamay kuan, silusan hasta iyang jail silusan. Nagtuo yung asawa nga dunay gipanguyaban kay ang iya, excuse me Ate Pres, kay ang iya gud ni Dudong Bunel wa na. Mura, Wa na? tig-ab na ba? Wa na mahimo? Wa na, tig-ab na. Lisod na kayo. Anya, nagduday ang asawa siguro, mo nang silusa na kayo. Ay, nang sa tinudon hinuon ko ni, magdakog 5 ka bay, niingon sa diyang asawa, sige, pagdag 5, kay mandagan sa kong napo, kalaki. Oh, dagana no? Grabihan. Patabang kang napo, grabe. Grabihan ka rin. Kaya rin mo ka rin. Rubida, no? Kanang inana, mga sulti na lang. Storya lang na. Buyat. Mao na nga, para na ako, Ate Pres, siguro, gugma sa kinit taon si Karen sa iyang bana nga si Bunel ba? Bisan to, dogwa na yung mahimunis Bunel, pero, gugma gyapon siya. Mao na nga, inana iyang, Manigtiayon man mo, ay nalang nagbaliha, uy, kung sana. Tinood na ba rin? Basta kay, nagkahinig kong maay mo. lab ni mo. Kaya magtiayon na mo. Ana lang, Bam, unsay atong istorya na to niya, Bambe? Alipog ko, ano mang sige magpangabubos yung bana. Nga yung bana, dili na makahimo. Maog yun. Di, gaduda ba siya, Bam? Nga, basig tuas uban, makahimo siya. Nga diri. Akala yung itsahan o laing himungaan. Mao na. Mauba? Wakar kasuway, ana? Ha? Itsuhan kag laing yung mga an. No! Suway, baka Kadagan, oy, kadagkita naman sa akong boyfriend. Ingnon ko ay, wadi ko kita sa Cebu nga dagan mga gwapo nga to. Niya. Padugang tingali ko sa kalibo. Sir Bunel, ingnan mong asawa nga, wain taong ka magbinuang. Sa imong, kanang itawag na mo, sa isip, sa salita, o sa gawa. Kung dili siya mo to, abrihara ning balaang kasulatan. Abi. Abrihara ning balaang kasulatan sa kapitulo 23, versikulo 19. Naraay, ipabasa na niya ning diri. Kining tawhana mahadlok lamang sa mga tao. Wala siya makaamgo nga ang mga mata sa Ginoo mas hayag pa kaayo kaysa udtong tutok. Kada. Nagtanaw siya sa tanan nga atong gibuhat bisan kun gisulayan nato kini pagtago. Tinood na. Basahin siya ani. Basahin siya ana. Arong makabasa siya ani makaingon siya nga. Naade diha dong dili di pwede maglimbong ka nako kay nakita mo kang Ginoo. Tamoy hayag pa sa utong totok. Kung aron nimo sa English basahan, ningon dili sa English. Brighter than the sun, 10,000 than the sun. Jismil piluon o kapilo kada pulo kahayagol kay sa tutok nagtutok mo rin nagbabuak nga tuo sa init kahayag ana dong nga ikaduha sab ka ng dili ayaw mo manimba dong Simba sa Bunel. Sige mo maglalis. Ato mo dito aron mo makakuan kanang aron ato mo makadungog og mga balaang pulong peres ebanghelyo gahapon pizza 19 nga si Marta nakapulik kay og lungag nga Maria naglingkod sa ilang Hesus. Kaya niya oy magtutudlo budlungar ko Maria ako mo sige trabaho sa kusina oy kaya ning Jesus nga ang gipili Maria mao gyud pinakanindot nga maminaw na ako moibot sabot. Nakapili siya ang maayong pwesto, lugar. Okay. Ang pag-summarize sa pari sa mensaya na di gulat gahapon, si Marta di ay nagsimbolo sa pagbuhat, si Maria nagsimbolo sa pagpamati o pagtuo. Kaya nagtuo kuno ka nga way buhat, patay. Dili gyud maayo unahon ang tanang butang, Bam. Nga kinahanglan nga maminaw gyud ka sa mga puong sa Ginoo. Karon ingnan si Ma'am
Sir Bonel, na si Ma'am Karen, nga, kung nagtuo siya nga naglimbong ka, o saman, imong buhaton og dayon, kaya nga na ba, ang gituan nila buhaton, patay ang pagtuo. Paano ko tarong? Ako itsagla himungaan mo, or himungaan na? Dili mo nga itsa niyo. Mas indot yung dumaga, bab. Di ka usap ito itsa. Dili, Ate Pres, og itsahan kag himungaan, di na maayo, pero dumaga. Itsahin kag dumaga. Saan dumaga? Ka na bang matanon? Karon ba? Himungaan na namin. Itlog ba? Ang dumaga, dahil ka nang... Kanang manok na wapakagig itlog na bayi. Wapa maupasi. Sa ato ba na, virgin pa ba? Di Karon, bab? Gisa may kuglain. Wa man na tour of mang ginoon ko. Nga naman? Di ka ganahan? Naglibong kong tanong kilid. So man oy. Nga naman? Unod ni ugat. Kada ko ay pasultihon.